Yung gabi aduna lang ko is-share nga verse makita sa Salmo chapter 34 verse 18 nagaingon siya, duol ang Ginoo sa samdan ug kasing-kasing ug luwason niya ang nakabsad na sa tanang paglaom. So kini nga verse no, God uses problems to draw you closer to Him. Gialaw sa Ginoo ang mga problema sa atoa, nagkalain-laing problema sa atoa, ang iyahang purpose para muduol gyud ta sa iyaha. Kay usahay man gud kung okay ang aton kinabuhi, wala tay problema, usahay dili ta makahinumdom sa Ginoo. So kung naatay dako kaayo, labi nagdako jud kayo atong problema, diha nga time nga tinud-anay gayud ang ato ang pagduol sa iyaha. Diha nga time nga muhilak na gyud ta sa pag-ampo sa pagduol sa iyaha. Tinud-anay na gyud kaayo kung feeling nimo abandon ka na, feeling nimo kanang broken ang imo ang heart, nag-inusara ka lang, dako ka im problema, diha nga time nga tinud-anay gayud nga muduol ka sa Ginoo. So mao na nga kini ka verse niingon ang ginuduol ang Ginoo sa samdan ug kasing-kasing. So kung naaman tay ma-experience ng mga problema, dili na taan ang matingala tungod kay adunay purpose ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Unsa ang iyang purpose? God uses problem to draw you closer to Him. So salamat sa imong pagpaminaw o God bless.